na ako'y paborito nga radio program kaniadto nga mahitungod sa agrikultura. Di na kayo kainumdum kung unsa ba tong pangalan sa radio program. Wala man itong mag-agri tayo. Basta it's about agriculture. Kunya, usa sa mga main nga anchor sa maong programa, doon na siya kanang paborito kayo nga tagline, no? Kanang panultihon ba? Una mahuman ang programa, iyag yun ang isulti. Matod pa niya, there is no arid soil, only arid mind. Wala gyud kunoy yuta nga labihan ka uga nga wa na gyud paglaom nga matamnan ug matubuan og kining tanom. Kay sa tinuod lang kung pangitaan gyud nimo nagpaagi, gamito nimo ning imuhang alinpatakan, no? Scientifically, no? Mahimo gyud na nga tabunok nga yuta. Amo nang ingon siya nga there is no arid soil, only arid mind. Arid meaning dry, no? So wala day kanang gauga ra nga yuta. Uga noon nga utok naa. But it is an invitation to engage in agriculture. Nga wala jud kay rason nga miingon nga na ako yuta lagi pero pastilan wa gyud motubo nga tanom. Adi gyud na tinuod. Kay lagi kung maayo lang jud imo lang yung hunaon unsay paagi, no? Mo tubo lagi ng tanom diha. So there is no arid soil, only arid mind. And it has been proven, no? Na purbahan yun na sa panalitan sa Israel, no? Kana dako mo yung portion sa Israel nga disyerto yun, no? Kamingawan yun. Apan di ka mag-expect nga karon kung mobiyahe ka sa Israel. Hala, siguro libo-libo ka ektarya on both sides, moagi kanonya expressway. Pag-agi tan-aw nimo diri, kamanggahan. Imagine that, mango plantation, no? Unya, at one time, nag-join ko sa Filipino community. Doon ay usa ka batanon dito. And it happened, taga Jensan siya. No? Nag-eskwela siya o agriculture sa MSU, Jensan. Unya, exchange student ko no siya dito. Unya, ingon siya, amazing kayo ang ilahang kanang agricultural products diri, Father. Di ka magdahom nga, ngun ana bitaw, kanang what used to be a desert, a plain desert, karon na, dagko nindot kaayo ang mga produce nga kamatis, tanan nga mga produkto sa agriculture, no? Di pud ta ingon nga makaingon tag ang Israel manggod tungod kay sila gyud nagpioneer sa gitawag bitaw nga kanang drip irrigation, no? So mo na solusyon nila. So there is no arid soil. Wala na gyud na ingon nga wa na nay paglaom ng maong dako nga luna nga desert. Ang ilahang gibuhat, bangag sila, tanom-tamnan nila, of course with all the factors there, mga nutrients. Tapos kay ang ulan didto talagsa ra man jud kayo sa usa ka tuig na sila drip irrigation, no? Kanang gamitan nila hose ba. Nya magtulo lang na ana. So ingon ana ang ilahang technology. Proven yun nga there is no arid soil, only arid mind. Mga igsuon, kini daing ato ang nadungog nga kanang ebanghelyo karon, nadungog nato ni 2 Sundays ago, no? Kini daing nga paagi sa pag-uma, mao gyud ay ni ang practice kaniadto nga akurat bitaw ko sa ako ang nabasa nga bag-o lang ba nga ang practice di ay sa pagsabod o binhi kaniadto is ila ra gyud nang isabod bisag asa, no? Unahon nila pagsabod, dili nila pilion. There is no process called kanang pre-selection of seeds. Wala. Muna nga they just sow, they just spread the seeds generously, liberally in all directions. Muna nga say matingala ta, grabe na pud ni nga mag-uuma ni nganong maabot man gyud didto sa dalan.
Nganong maabot man ang binhi, ang ubang binhi didto sa batuon. Nganong maabot pa man gyud sa naay dunay sampinit nya, nganong naamay naabot didto sa good soil, maayong yuta. Nganong di na lamang gyud didto mag-concentrate sa maayong yuta. Well, kana siya, kana nga panghunahuna, the present mindset na nato na, no? Nga mag-uma lagi ta, nga itong mga mag-uuma karon, i-prepare sa ang lugar nga tamnanan, no? I-irrigate, no? Unya daruhon, unya dungdunan na itudling, diya na tanom sa mga binhi. Pero that is now the development na lang. Pero kaniadto, they just sow, no? Ilalagyo ng gisabod ang mga binhi. Now, nasayod ta nga niya ng paagiha, no? Liberal, generous kayo ang pagsabod. Normal gyud nga maabot ning ubang binhi ngadto sa dalan, sa batuon, sa dunay mga sampinit ug sa maayong yuta. But ang gitugpahan sa mga binhi, gitawag nato og topsoil. Topsoil pa. Now, only after human nga masabod ang mga binhi, una pa ingon nga daruhon sa mangunguma ang iyahang kaumahan. No? Now, nindot dai ni nga image nga atong tan-awon nga sa ato ang kinabuhi on the surface, tan-awon nato mugay nang ang kasagaran natong pamalandong ning maong ebanghelyo mangutana ta asa man ta nga yuta, no? Nga dawat ta sa pulong sa Ginoo. Asa unsang mga klase nga yuta? Katubang nasa agianan, katubang batuon, o katong naay daghang sampinit, o maayo nga yuta, tabunok nga yuta. Now, on the surface, mahingon tag sama ni ana nga kita mahulog nga nata sa maayong yuta, ang uban unfortunately dili kayo maayo ang pagdawat sa pulong sa Ginoo. Siguro naa sila sa sampinitan, ang uban naa sa agianan, uban naa sa batuon nga yuta. But here, no, klaro kayo that God does more than what was sown on the topsoil. Dili lang kay unsa ang gisabod, but God engages us deeply, no? Iya pagyud ng ugmaron, iya pang daruhon aron nga sa pagdaro makita nato underneath, no? Topsoil, underneath, we can see the surprises of God. Nga daghan di ay niini ang mga elements or nutrients sa yuta nga maoy makapatambok sa atong sa matang sa yuta nga makapatambok sa maong binhi. And so ang Ginoo dili kontento nga ingon ana lang on the surface, no? There is more that God does, engaging us deeply, no? God leads us into a deeper relationship with Him, and so that mas makita nga namunga, no, sa panahon sa ting ani namunga kita og katluan kag unuman og sa usa ka gatos ka porsyento. So ingon ana mga igsuon ang ingon ang kahulugan sa image sa sambingay nga atong nadungog karon. God brings us deeply into that relationship. Sa ato ang role, bisag unsa man ang ato ang papel sa kinabuhi, gigiyahan ta niya aron nga mas mabungahon kita. And I think this is also the meaning of kining memorial o kapistahan nga atong gisaulog karon, ang mga apuhan sa atong Ginoong Jesucristo, inahan sa atong inahan nga ginikanan sa atong inahan nga si Birheng Maria, no?
Bago raman ta nagsaulog last Sunday sa World Day of Grandparents and the Elderly. Nga timing pud kayo nga karon pila ka adlaw gikan sa atong pagsaulog, saulog ta sa mga apuhan sa atong Ginoo nga sila San Joaquin o Santa Ana. Nga malandong ta gamay sa ilahang kinabuhi, makaingon ta kaswerte ba aning mga ginikanan, no? Nga San Joaquin ug Santa Ana tungod kay dili siguro kaayo lisod ang ilahang papel isip ginikanan, no? Kay tiaw mo na nga ang ilahang anak nga si Santa Maria wa goy sala, being sinless gikan pa sa pagmabdos ni Santa Ana kaniya. Kay lagi giandam siya nga mamahimong inahan sa Ginoo. Pero tinuod ba yun na nga wala ba yun sila struggle as parents? Makaingon ta nga mas grabe noon ang hagit nga ilang nahiaguman nganuman sila nga makasasala unya ilang anak nga walay sala. You can just imagine nga muraba og imbis nga sila maoy inguntag mahimong panigingnan nga maoy mo disiplina sa bata nga si Maria hangtod nga pagdako niini murabag ang sila mismo ang pagkatawo ni Maria murag sila mo'y gitudluan niini. Murabag it's the other way around. Murag ingon ana bitaw og lisod na tungod kay kung ginikanan kung ka gusto mang yoga nagtuo mang yoga nga you have by experience mas daghan kag nahibaluan. Mao nga ang mga anak kinahanglan nga makakat-on diha gikan kanimo, which is true, but it's a different case in the experience of Saint Joachim and Saint Anne. Kay lagi dili ingon nga pinasahi manggod ang ilahang anak nga si Birheng Maria. But you see, no? Bisan pa sa kalisod siguro sa ilahang kasinatian isip ginikanan ni Santa Maria, God provides. Dili lang ingon on the surface. Ipakita ni sa Ginoo bisan pa sa kalisod, no? Sa pinaagi sa pag-ugmad sa ilahang pagkaginikanan, ang mga ginagmay nga paagi aron nga mamahimo nga sayon ang ilahang papel isip ginikanan ni Santa Maria. Now, in a way, God engages them underneath to bring out the best in them isip mga ginikanan. I think this is also the same experience sa mga kasagaran ng mga ginikanan karon, kadaghanan ng mga ginikanan. O dili lang in our times nga ingon pa mga ginikanan lagi ingon na sila astang lisuda gyud magpadako og mga bata karon, Father. Unsaon man ako ni akong anak, Father? Abi ninyo kung pangutan-on ko sa usa ka ginikanan ana, wa gyud koy matubag. Lami niyo kay tubagon nga wa gani ko nagminyo lisod pag disiplina og bata. Pero bitaw sa tinuod lang, no? Mingon ng mga bata, mga ginikanan, young couples karon, young parents, mingon na sila, lisod kayo ron, Father. Lisod kayo kwaon ng atensyon sa bata. Kay imong suguon lang daan, atoa ang dagway sa ilahang gadget. Ingko pareho ra mangyapon kani adto. Ako una-una ra ba, no? Atong una ang kalingawan sa mga bata, chess, no? Wala may gadget, TV. Muna atong una pod kung suguon ta, no? Ato ang generation, kung suguon ta, mingon magyapon ta atong una nga, unya na good pa. O pareho ra. It's the same challenge, lahi lang og kining ingon tag sitwasyon, no? But you see, tan-aw na to ang papel sa mga ginikanan. Why is it that at the end or in the end nakaproduce man gihapon og mga ingon tag maayo nga mga anak, no? Successful sa ilahang profession, karon minyo na sila, maayo pod ang ilang kahimtang, and that as parents unat pag ingon tag pwede na ko mamatay, Lord. Kay ingon ani nindot kayo tan-awon ng ako mga anak, uban sa ako ang mga apo, no? And then makaingon ta nga nganong as parents, no, mangutana, you sit back, relax and ask the question,
Ngano kahato no? Giunsa man namo to pag unsa may gibuhat namo ani nganong nga napwesto man ni tanan. Mo nagitawag sa atong idirigikan sa ato ang pagpamalandong sa ebanghelyo. On the surface na nagkamot nakita pud nato ang ato ang kakulangon isip mga ginikanan. But God engages us underneath. Doon na pamangyoy mga inguntag nutrients nga nagsupply sa atong papel isip mga ginikanan. Ug nahimo nga ingon nga posible ang tanan tungod sa gasa sa Ginoo. Nga diha dili pa kay nato makita, pero ngadto naghatag og nutrients, patambok aron nga mabungahon ang tanan. Ang mga igsuon ining santos nga misa labi na sa mga ginikanan nga niya karon nga sama ni Santa Ana ug ni San Joaquin. Naot unta nga mutubo kita sa maong diwa sa magmakanunayon nga pagtan-aw sa kamot sa Ginoo bisan pa sa atong mga kakulangon. Kaya ang Ginoo kanunay nga naghatag sa iyahang mga gasa nga ato ang gikinahanglan. Amen.